Silang, ako lang kuha. Dansa. Ah. Ang gimbot, ang lubot. Anak. Cute. Ang kamot, ang kamot. Mata, mata. Na, sige. Lubot. Na. Dance and shake, shake. Shake, shake, shake. Ang kamot, ang kamot. Na, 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 na. Ang buhok, ang buhok. Wow, hair. Wow, hair. Na. Anilong, anilong. Uy, isip mo na. Isip mo na. Munang kuan. Dancer of the year. Si Dwayne Rian. Yan Dwayne. Ang lubot, ang lubot. Oh, oh, oh. Oh. Oops. Sinang? Antayan, antayan. Oh, balik-lingkod po. Sige. Kimbot. Upo. Na. Na. Antayan, antayan. Up, up, antayan. Antayan, up. Na. Na. Oh. Antayan, antayan. Antayan. Okay, mata. Mata, mata. Oh, oh. Mata, mata. Oh, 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 oh. Ang lubot, ang lubot. Ang lubot. Ubus-ubus ba yun? Up na bod. Ang lubot, up. Up ang lubot. Up ang lubot, up. Na. Oh, oh. Dire oh. Na. Hi mama. Hi mama. Anak, anak. Anak oh. Anak. Minaw. Din. Dire oh. Anak. Hi mama. Dire oh. Anak. Hi mama. Anak. Hi mama. Dire tutok. Hi mama. Ina. Ina, hi mama. Ina, hi mama. Ano ba? Na. Hi mama. Ina, hi lola. Na, hi lola. Hi mama. Hi lolo. Come on. Tapos na? Tapos. Kisa, anak. Wow. Wala na. Apa na? Apa? Apa no?